Ambera ko na, bebe. Mami ah. Unsa man eh? Milk. Milk na ba milk nga ingani color? Bebe, naon sa maka? Ay, unsa man ka pre? Sumbag ay. Ikapoy na yung kanin kinabuhi apa? Ikapoy, outro na po, ikapoy. Ikapoy, puro na magana kapatisoy. Huwag magana kay buhat. Unsay way buhat lab? Ngagimo naman ako ang tanan lab. Anan, kanang paghigda-higda ni mo, paglingkod-lingkod, ha? Ba dyan ni mo lab ba? Murag lubot sa manok. Nga karon, maproblema na ba tayo ipabalo na ato anak? Ay sus, mabaluni na kung nagsaging lab. Kadaghag sagingan na to driya. Okay, imo man. Ikaw man gani, puro ramang kay make-up lang na imong ginabuhat. Wa pa dyan nagkadimao. Nagbuhat. Meow! Ug dili pa ping la imong bagis-bagis na imong naong. Mura jud kag iring nga sungkaban. Ganda, kamrason ko ng naong nimo. Ambrasag testing. Go kaning kinumon ako. Dali na ta pipi, basi malit na ka. Mami, dade. Hoy, Gimora, ato na mag-school. Uy, tiya, unsa man ang gitutoy sa kong anak? Kita kong bibi ron. Ambera ko na, bebe. Mami ah. Unsa man eh? Milk. Milk na ba milk nga ingani color? Bako man nga milk, mami. Nagbukal-bukal malagi na eh, basig expire na eh. Dili, manggod. Hatag na lala, basi maliit pa sila. O daw, ambisa na imong bag, basig na yun na kutsilyo imong bag. Oh, sige. Amping sa imong school, ha? Yes, mami. Manya, ato na may Gimora og tomboya. Ay napasagdi among anak diya ha. Bye-bye, bebe. Tarong ag school, ha? Unsa man ta diri ala magtinutukay tanduha? Di mo ko masukol og tinutok kaya, kabate na wag naw. Oda. Hindi po ko musukol nimo ay murambog ag iring gibidli. Ako, di ko bog. Pero, kayo na ako kamay. Bebe, naon sa maka? Ay, unsa man ka pre? Sumbag ay. Inaamaw eh, puspusan tanon karon. Naon sa maka? Wala. Ambera ko na, be. Natanawa lagi, red horse lagi. Ambera ko na mo bag. Bag. Ambe. Nahubong na nga amaw. Ah. Na! Gainom-inom na ka! Wala. Samot to ka ubog. Aday!